Yun, what's up guys? Yan. Kasalukuyan ngayong naglilinis sila ng fish pan. Fish pan dito sa dito sa kabilang bahay namin. Tingnan niyo kung gaano kalalaki yung yung hito. Ito. Yan guys, tingnan niyo. Pakita ko sa inyo. Yan oh. Yun. Ano hito? Kita niyo yun guys, yan. Yan o, yan. Nililinisan na nila. Nakakapaltap. Ang laki o. Kita nyo naman yan. Dambuhala. Nakakal siguro dinalam. Ay dinalam dyan. Oo. Alam, panigiyatan. Aun natan. Doktor na eh. Na. Dahil pa doon o. Yan. Napay limon siguro. Bila sa tayo, pakpulang dulo na. Laki guys. Kami ikikilo ata nila eh. Tanggal. Sila. Doktor niya pa. Sila na eh. Dardarapay niya. Sa balat. Laki guys. Meron pa dito. Marami pa dito. Chocolata. Yan. Oh, shout out. Si CJ. CJ. Ang laki. Takot. Grabe. Tara, tignan natin. Ito tayo dito. Ito guys. Dami yun. Fish pan to ng sa kabila. Kaya malalaki na iba. Natay dyan ka lakyan, dyan. Oo yun. Dami yun. Yan. Dami. Namagton. Dami guys. Yan. Yan, nimimita na para makita lahat. LJ, si LJ yan, si LJ. Pangalan mo. Ayun o. Pwede daw isam? Yun o. Yan o. Ano yan, bakit? Yun guys, malaking tao na yan. Tignan yung pana, saka yung hito. After ganito guys, yung nabibili din sa bayan. Tapos napalaki nila. Kaalagaan. Ayan, mamaya. Tignan natin. Sumuhot kanto kumail dyan, nagpampana kami ni Rabe eh. Di Bulawon. Nagdua mo pa. Naglakag pa na. Talang paltugan na sila na anod. Sa dyan na. Naglitnaw nga pero may naglitnaw. Sa dyan kulay na dyan alam. Kalakyan na ito eh. At siguro di may isa. Halos kalanda. Nagdakkalulo na dyan. Nagita. Natamaan. Manitap. Diyan tanggal. Grabe oh. Hindi naman oh. Nalagay na doon sa ano dyan ano eh. Si Kao mo. Nagdadakkel. Basta na baltat. Yan oh. Si Kao? Nakita nyo yung ano niya, yung likod niya. Ano? No, grabe, nagdakkel. Kabastos ka. Ayan. Ito ang bali. Ating dulo sa palaki. Ayan. Tingnan, kita na yung ulo niya.
Ay, Duh! Ano, Jeb? pura. Hindi som, tanong man din ako. Ano ko? Mga ano yan, 8 kilo o 7 ganun. Ano ko? Mamaya, hindi ko alam kung yan. Kaya matid ako. Madimig ka man ata, Jib. Ajin eh. Madimig kaya ata, Jib. Ajin eh. Naglang na umuli. Alagay mo makakun. Ano nga kubay ko agayin ba? Anim. Meron pa dito, meron pa. Yan. Kawanan? Kawansan? Kawan palsanan. Natay? Kaya nga eh. Kawanan? Napiti mo isa. Kawanan? Nakita ang buko na lukas na kababang. Dami. Dito lang yan. Darak ko lang natin na piano niya. Dang atin eh. Patulog yung dati. Ito yun. Fish pan may diya dyan nalagaan. Patulog yung dati. Hindi pa yung sinangan screen ko dyan. Dunala na dyan. Dunala na. Dunala na Kalman. Di banda? Yung screen. Jay. Ha? Saan? Payas. Ayan siya kami? Oh, may isa siguro Ajay. 1 kilo. Di Kalman. Ajay may isang screen lang. Madalim di ko tapos nagtubli kami ikot. Madalim mo na. Kumpay. Dokol na eh. Sige na kulay na dyan natin tayo. Dyan na kulay ko. Isubuha ito. Pagkabusutin mo. Ano? Dokol na eh. Suka po ako mga lakakuha may traus. Pumugarib mo ito. Anon? Ang daw mati diyaan. Oh, butang. Kuna na ni Bakla ngay ko ni Hanagan. Bigyan na tayo ng Parehan na. Inapsubatan eh. Mga ano to, 7 kilo, 8. Patukol naman. Nagdinis kami dito nanti, manunga kilo, indumsan. Indumali na si Jay. Kaji kinilom nga ide, manunga taon mo niya, 2, may isa. Ha? Pangatawan? Ano? Kaji kinilom ide nga eh. Siguro kasi. Di mga kilo ide ayun ko. Ito manunga kilo atin nga nga ta. Ang laki ng tibo niya. Tingin sa Ilocano. Hindi mo mawakan, no? Ang ulo niya guys. Ang laki. Pasok hanggang nga makaanak mo lang tawan ti pangikuan tayo di anak na. Nakanon, no? Kanong chan. Kakanta. Ito yung pinaka ano, Nagdabsog na eh. Nagdabsog tilapia ito eh. Yan ako. Dito, diba? Ngayon lang ulit nalinisan yun. Nalinisan nila. Dami oh. Napinta na kanila guys.
Napadrakal natin lang tayo. Yun, naglakay. Galis ka ta? Yun eh. Hindi yun na. Yan, dami. Daming tilapia. Yan. Hindi to native guys. Hindi, matay atan ni kita mati ni. Matay atan ni tatama na yung ulo na. Banda dyan. Babi mo, tumpaw mo dyan. Yan, tumpaw. Yan, ang dami. Tari. Ito pa. Tajad na taman yung ulo na. Yan. Yan. Meron pa daw dun. Kakalon. Ito ta. Ajay. Sida? Karpa. Katakas. Lakas ng ano. Blowing. Shout out. Tinawag niya ako. Si Christian Bedonia Hilarion. Yan. Si CG. Hinta na mga vlog ka mo ito na ni. Na Jay? Tilapia ka basit. Andiyan na, ikaraswami na dyan. Marugit lang ata. Ano? Una. Nakabish. Ayan guys, oh. Yung andun sa kabila. Hito. Nari, try nyo aja, madila na ayos tadya. Okay na, sunsunan kayo malanda may bilyaran. Oh, shoutout ka. Sige, shoutout mo. Oo, siya, tag-gurguli-gura, di na nag-ayos. Tara na, tara na. Dali, lan nyo ba? Manitsin na. Doon ako. Nilinisan nila yung fish pan nila. Kita mo, ni sulat nila kabasan ta ha. Kami to yun eh. Ha? Ini pastek. Wah, mati nih. Ano lang patay, sayang. Tarayan na to. Kala mo. Hiwa, tagtakon. Higat ka no? Headset. Yun eh, laban naman sila. Siya nga eh. Sino ba yung sa sarulog dyan? Ano kaya? Tane, paltat. Hindi na walang kaya tayo. Eh, paltat. Ay, di na kanya kapag. Tulad na tulad. Tara na. Hey, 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 hey. Oh, shoutout mo. Shoutout mo. Shout out kay Kim Kim.